Lami sad kayo ning budbud nga gihatag ni Nay Tadi diri oh. Sakto gid kaayo itimo-timo samtang among kanding na mahaw na kayo manggod kaayo minangumpay ni Mingming karong adlaw ha. Niadto mi sa among bungtod nga ang view perting ninduta, mag-ingon gyud tag. Kumbati. So welcome back mga Ming. Aw kanyang buntag sayo kay kunimata. Way siguro ang uban adto gahagok pa. Kanang alas 4:50 sa amuha mga Ming kay inani naman kahayaga. Akong ipakuyog si Mingming diri kay gaplano lagi ko nga sugaton na mo ang pagsilang sa adlaw. Ug way laing pinakanindot nga view diri sa amuha diri ra gyud sa among bukid. Pagkaninduta sa sunrise mga Ming oh. Kinsa gyud dili makarelax ani nga nindot man kayo og view. Karon diay sa mga adlaw nga way klase na mo mga Ming. Plano nako nga mag healthy lifestyle ko. Kanang matulog og sayo, nya mo mata og sayo, nya mo tanga diri sa bukid dala na sad na exercise para mo tan-aw sa view. Kinahanglan sa tausahay mo adto sa mga lugar kung asa ta ma-relax mga Ming. Nindot nang inani kay buntag palanggani kay tin-aw na imong huna-huna ba kay og sige lang kag huna-huna og mga problema diha o basig dili ka moagi pagkabatan-on buditso ka pagkatigulang hastang malasa. Nya speaking of relaxation di ay pre na kay ko karon pwede na kayo mo magpahilot nako kay ting bakasyon. Nya lain pa di ato mga Ming kay human naman kog tanaw-tanaw sa view nya man naman mig panghuwag lalog maong gitagaan ni Mingming diri og pagkaon yang investment nga kanding mayo ning kanding kay mukaon rag sagbot og pareha pa lang ta sa kanding nga mukaon og sagbot away problema sa pagkaon oy. Nya unsaon nga budbud man ang akong kanon kay gitagaan mo kog budbud ni Mingming diri timing kaayo ni hapit ko silang balay before kumuli sa mua. Di ta na balibaran ang grasya kay wala para batay pamahaw. Nyalain pa day ato no. Kaning kanding nga inyong nakita karon, igbalaligya ni. PM lang mo sa page para sabot-sabot sa presyo. Katurang gatasan mga Ming ha, wa nilabot ning ako kay kusog ra ba kaayo mo lamano. Ug nabot ka diri sa last part sa mong video. Salamat kayo sa pagtan-aw. Padayon ra ta. Basta good kay kumbati ra.